As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kahusay sa kalibutan, ang kalig-on sa relasyon sa mga bana ug asawa diha sa pamilya, kinsa mao'y pundasyon sa katilingban nga unta dili mabungkag ang relasyon, dili magkabuwag, o ang ato sa mga benefactors and donors sa atong hatagan sa atong pagampo nga unta makabot nila ang kalinaw kahusay sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo Amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Gitigom ni Josue ang tanang banay sa Israel didto sa Sikim. Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang mga maghuhukom ug ang mga opisyal sa Israel ug nanuol sila sa atubangan sa Dios. Giingna ni Josue ang tanang katawhan. Mao kini ang giingon sa Dios sa Israel, kaniadto ang mga katigulangan ninyo nagpuyo sa tabok sa suba sa Euphrates ug nagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera, amahan ni Abraham ug ni Nahor. Unya gikuha ko si Abraham gikan sa yuta tabok sa Euphrates ug gidala ko siya ngadto sa kayutaan sa Kanaan. Gipadaghan ko ang iyang kaliwat. Gihatag ko kaniya si Isaac ug kang Isaac gihatag ko si Jacob ug si Esau. Gihatag ko ngadto kang Esau ang kabungturan sa Idumea apan si Jacob ug ang iyang mga anak nangadto sa Ehipto. Unya gipadala ko si Moises ug si Aaron ug gihimo ko ang dakong katalagman sa Ehipto. Ug unya gikuha ko kamo, gikuha ko sa Ehipto ang inyong mga amahan ug miabot sila sa dagat nga pula. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon pinaagi sa mga karwahe ngadto sa kadagatan. Sa dihang mainiton silang miampo kanako,
Gibutangan ko og kangit-ngit tali kanila og sa mga Ehiptohanon. Gilumsan ko sa dagat ang mga Ehiptohanon. Nakita ninyo ang gibuhat ko sa Ehipto ug dugay kamong nagpuyo sa kamingawan. Unya, gidala ko kamo sa yuta sa mga Amorihanon nga nagpuyo sa silangan sa Jordan. Nakigubat sila kaninyo ug gipadaog ko kamo. Gipanag-iya ninyo ang ilang yuta ug gilaglag ko sila samtang kamo midasdas. Unya si Balak, anak ni Sifor, hari sa Moab, nakigubat sa Israel. Nagpadala siyag mensahe kang Balaam, anak ni Beor, naghangyo kaniya sa pagtunglo kaninyo. Apan wala kumamati kang Balaam, busa gipanalanginan kamo niya ug giluwas ko kamo gikan kang Balak. Mitabok kamo sa Jordan ug miabot kamo sa Jericho. Ang mga tao sa Jericho nakigubat kaninyo, ingon man ang mga Amorihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Kanaanhon, ang mga Hitihanon, ang mga Gergasihanon, ang mga Hibihanon, ug ang mga Jebusihanon. Gipadaog ko kamo batok kanila. Gilisang ko ang duha ka haring Amorihanon aron maabog ninyo sila. Dili kini tungod sa inyo mga espada ug pana. Gihatagan ko kamo yuta nga dili kamoy nagugmad ug mga syudad nga dili kamoy nagtukod. Namuyo kamo didto ug nagkaon sa mga paras ug mga olibo nga dili kamoy nagtanom. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan, ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Dios sa mga Dios, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo sa kaginoohan, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan, nga nagauna sa iyang katawhan latas sa kamingawan, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Nga naglaglag sa dagkong mga hari, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ug nagpatay sa gamhanang mga hari, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan, ug naghimo sa ilang yuta nga usa ka kabilin, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang kabilin ni Israel iyang sulugoon, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ug nagpalingkawas kanato
gikan sa atong mga kaaway. Kayang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Pipila ka Pariseo miduol og misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babay, ug miingon, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kung mao kana nganong nagtugot man si Moises nga ang bana mosulat sa iyang asawa og pahibalo sa pakigbulag og siya makabulag na kaniya. Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi mag-ulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa ang mobulag sa iyang asawa makapanapaw kon siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa bana ug sa asawa, maayo pag dili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulunan dili alang sa tanan, kundili alang lamang niadtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao, o may dili gayod makahimo pagminyo kay na tao nga kapunang daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao, ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawatan ining akong gitudlo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Basta gihiusa sa Dios, dili na gyud pwedeng bulagon. Uyon mo, dili. Way nagbuwag diha ninyo. Duha ni siya ka kahulugan sa ato karong present nga sit up sa atong simbahan. Una, kinsa man ang gihiusa sa Dios, kanang gitawag og validly married. Kana bang ang ilang kasal valid. Kinsa man ning valid nga gikasal, kanang babae og lalaki nga saktos edad,
Ato din 18 man. Pero sa simbahan 14 ang minimum age sa babae, 16 sa lalaki. Muna'y pwede kaslon sa simbahan, pero kay mo conflict man sa atong gitawag og civil or family code nato sa atong nasod, kinahanglan i-level na lang 18 ang minimum age. Ikaduha, mature ang ilang paghimog desisyon. Mature ba? Una, nga expression sa maturity, kinahanglan wa sila pugsa. Sa may makapugos pagminyo, kanang mabdos ng daan, mao ginay number 1 nga makapugos og minyo. Basta mabdos ng daan. Mo nang nindot kayo kung mamabdos gani ang babae, niya batanon pa, ayaw dayog ingon pakasal mo. Mao ginay sayop kayo. Kay mapugos man na ang ila ng maturity na wagtang kay nag-agad na lang sa nagpugos nila. Or magpakasalta kay mabdos nako. Ayaw. Ang ako yung tambag ana kung mudangop nga rin ako ginang ingnon panganak usa niya human sa usa ka tuig nimong panganak pamalandungi kung kamo bagyong duha naghigugmaay. Kay kasagaran magud aning magmedyo nga mabdos na inig humag panganak moingon dayon luod man dining animal nasayop man day ko pili ani awa na din gawas ding away mas may pag ayaw usa kay mapugos unya. Ikaduha nga sign of maturity kanang duna na sila'y panginabuhian, duna na'y makasustain sa ilang kaugalingon, duna na'y mga trabaho. Mabitan ng luoy kay ni mga batanon na to karon ang ila ragyong nakatunan kana ragyong pagtinukhangay short daig mugbo basta kamaunang mo drive og motor angkas dayon way lisensya way rehistro hunong din ana mga hagunoyan alam ana mga luyos koral luyos punuas lubi mangga ana latira dayon wa gyud way hinguhaan inig humana resulta inig kamabdos balik ginikanan ang ginikanan na say nagbuhi mopay nahadlok nga mga anak og daghan gipon anan og apo nga daghan mao na say mo palit sa dayapir ana buwag dayon inig kabuwag kadang tag mga pila ka buwan suroy na sang anak nga nabuntisan tuan na say laing nitukhang way mga buot ngano man wa gitaon sila'y hinguhaan nga ikaupat nga basic requirement sa maturity nakasabot sila nga kini di ang buhata nga minyo hangtod na gidnis kamatayon mag-inunungay na gid mi nya do na gid sila gitawag og personal conviction nga inig minyo nako hangtod na gidnis kamatayon. Kana i-check na sa inyong mga anak dili kay minyo lang yun basta lang nakasal mangabang ana mga Buddha perting dagkuag sinina ana mahal kay gasto gamay ra ba kay gihatag stipend ang inom ang kaon ang anang ilag yung video muraga himog salida ana hanimon kuno nya dugay nang nagluspad ang mga naong wa gyud wa kasabot unsa ning marriage so mo nagihiusas Ginoo so pasabot og naa ani niagi aning matured decision making valid ang ilang kasal og do na may mahitabo nga mga kalisdanan inig humanas kaminyoon humanas kasal di na gina magbuwag bahala nag mga pangag ug di na sa gina buwagon sa simbahan. Pero kung wa ganining maturity kining freedom sa paghimog desisyon nya matured nga desisyon sa lalaki o sa babae
pwede silang i-annul. Munang doon natin gitawag sa simbahan og declaration of nullity. Kana bang i-declare sa simbahan na way kasal nga valid nga nahimo tungod kay ang ilang consent giharian sa immaturity, psychological immaturity o personal circumstances, napugos tungod kay isog ang mama, isog ang bana sa papa sa babae, nang napugos og pakasal. So unsa man gyud pinaka root cause aning maong kontrobersiya panahon ni Hesus ug ni Moises nga muhangyo gyud ang mga tao nga mag-divorce me? Ang sala. Sala. Ngay nangutanan ako, Pader, tinuod ka nga 14 ang babae, 16 ang laki, pwede kaslon? Nako, mukasal ka, Pader. Nako, mukasal. Ikaw pa mo na yung buot, Pader. Nako, unsa may ilhanan nga nana sila'y kabuot? Basta dili mag-premarital sex. Kana bang nag-uyab sila? Nya wa gyoy sexual activity kay nasayod sila nga balaan ang maong buhat. Nga dili na siya pwedeng buhaton basta wa pay sakramento. Kinsa ninyo dinhi ang naminyo nga wa gyoy premarital sex nga nahitabo pagkahuman nagyus kasal una pa nag-sex ta sang kamot ay kauaw. 1, 2 mga animal dining uban. Duha raman kabuok. Wa to sila mamakak, congratulations. Akong mamagpapa, ug wa lang to sila mamakak, nisulti nga 13 katuig silang uyab. Pagminyo nila, ang una gid nilang panagdug mo na ilang itawag, paghuman gyus kasal. Nya nilain dayon sila puyo. Mauna nga ang timaan nga ang nagminyo matured inighuman gyud kasal dili motipon sa ilang isig kaginikanan, magtabok-tabok lang ingon ana, mulain gyud puyo, kanang dili makalain og puyo humagkasal mga buangona, mga immature na. Inyong mga anak karon, mga tiwasonon naman mugnaon kamong uban, kumusta man pag humagkasal nilain o naaga tipon sa inyo? Mga buangon ya kanisa maginikanang uban nga utros ang mga buangon di sad palainon, dinhi na lang mo, dinhi na lang naaman dihay kuan kwarto, diha na lang mo ana. Unsa nilain gani mo na ingos Kristo ang babae ug lalaki magtipon dadon mobiya sa ilang ginikanan og mahimong usa. Ana sa unang pagbasa gipanalipdan sa Dios ang mga Israelita tungod kay ang gugma sa Dios matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa titubag na to, ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Iyang giatiman ang mga Israelita nga mibiyahe gikan sa Ehipto o gikan pag sa lugar ni Abraham, nibiyahe sila hangtod ngadto sa promised land. Nganong giatiman man sila sa Ginoo tungod kay nagmasinugtanon sa sugo sa Ginoo. Wa sila pasagdi. Muna ang ubang ginikanan ay lang muglain. May ni dinhi kay wa naman sad mi anak, ikaramay akong bugtong anak or nangaminyo naman ito mo igsoon, dinhi na lang mo. Ayaw, palaina gina, pabiyaa ginas inyo. Kay ang timaan sa ilang relasyon nga tinud-anay kung sila nagyong duha magkuyog ay kabalaka at timanon ragid nas Ginoo. Mo lagi na kinahanglan do nagyoy kasal. Gilingi ay mong tupad. Ina tinarong to imong kasal. Lingi abay na tinarong to inyong kasal. Na. Ako sa una katulog yung ko naghata-hata o pakasal. Ako diyong gisiguro una nga wa gyoy premarital sex nga mahitabo. Mao gitoy una. Ikaduha, kamaon akong manginabuhi.
moto na nasa ko'y trabaho. Nya ikatulo, suod ko sa Ginoo, motong active gyud ko sa simbahan. Nya ikaupat, kinahanglang pagbuot sa Ginoo ang akong pagminyo, dili lang sa nag-uros-uros na akong kahidlaw nga makatilaw ko aning minyo. Ana, ang resulta nangawagtang gitong maong plano ni Puli ang kaning pagkapari. Ang ako ding napangasawa mao ang simbahan. Karon ako sa diyong gisiguro nga gihigugma ta mo akong mga katawhan. In quotation. Ang problema, kamo na lang kung nahigugma ba mo nako. Higugma mo nako. Doy doko-doko gugma baligyan na sa tagslatan ni karon. Gina siya timaan sa gugma, mupalit yung slat. Nga naman, kay ang timaan nga ang pamilya naghigugma ay maghinatagay ang bana, muhatag ngadto sa asawa sa tanan niyang maayo, ang asawa sad muhatag sa bana sa tanan niyang maayo. Mabitan ang di ko mo tugot anang musaway gyud ko anang asawa ug bana nga mag-iyahay sa ilang kwarta ug naa sila'y income ba. Ang asawa siya ra say kupot-kupot siyang income, ang bana siya ra say kupot-kupot silang income. Nya magbahin dayog unsay imo nang expenses ana ha, ako sa ni expenses ani mga buangon mo. Tipuna ginatanan. Ang asawa mo ay magkupot sa inyong bahandi, siya maoy bookkeeper, ang bana maoy manager, mo'y tighimog desisyon. Kana mo'y sakto. Ang asawa naman mo'y magbuot. Ang asawa musunod gina sa desisyon sa bana, pero ang bana mohimog desisyon tungod kay makaayo sa iyang asawa ug sa ilang pamilya, dili lang sa iyang kaugalingon. Maunay nindot. Muna dinhi kining ato mga projects makaayo ni nato o dili. Kamo may akong asawa, ang simbahan man makahatag banig kalipay sa simbahan o dili? Nya, ang inyong wa pagpalit og slot makalipay nako dili? Wa di man sad malit man sad mo so kalipay. So ang atong halin sa SBF DAG niabot na og 41,286 slots. Nya ang ato sang halin sa special slot niabot katong DWD, Divine Wisdom and Development, niabot ang atong halin og 3,466 slots, 2,534 slots na lang ang nahibilin. Pakpakan nato ang tanang namalit. Salamat kayo. Kining atong atiman sa atong simbahan o sa atong mga kalihukan, mauni ang gipangita sa Ginoo aron mulambo ang atong kinabuhi. Diri sad sa atong kinabuhi sa pamilya, kinahanglan malig-on kay ang pamilya man mao'y sukaranan sa dako nga katilingban. Kung mabungkag gani ang pamilya, mabungkag sad ang tanan. Muna ang kadtong matud pa ni Kristo, ang gihatagan sa grasya sa pagminyo, magminyo. Ang wa sad tagain niining maong grasya, ayaw lang sad pamugos og minyo. Nya unsa man gyoy timaan nga mailhan nato kung gitawag batas Ginoo nga magminyo o dili, ayaw gyud pag-engage og premarital sex. Kana gyoy number 1. Itudlo na sa mga batan-on, sa inyong mga anak, sa inyong mga apo. Nindot kayo ang atong feelings sa panag-uyab, basta wa lang mo anang premarital sex, malinawon o malipayon ang inyong paghigugma ay isip manag-uyab. Nya magminyo sad, nga wa ginahitabong premarital sex, nindot sa kainyong kinabuhi sa kaminyoon, bisag naapay daghang mga problema, daghang mga pagsulay, nindot yun kayo. Ang kaamo lagi pa there, premarital sex man, nindot man lagi, congratulations, giluwas mo sa Ginoo sa kabati.
Kay nahigugma man ang Ginoo nato, pero mas lahi pa gyud kung ni-respond pa ka sa gugma sad ngadto sa Ginoo. Ana, mas lahi gyud. Nindot man gina kay ang Ginoo mo panindot man gina sa tong kinabuhi, pero mas nindot gyud nya ikatudlo pag gina nimo ngadto sa imong mga anak ug mga apo aron mo nindot sa ilang kinabuhi, dili magkalitsi-litsi. Mga 90% sa akong nahibaw-an nga nag-premarital sex, una nagminyo, nag-ana-ana yung kinabuhi, ang uban nangabuwag yun. 99% sa akong nahibaw-an nga wa gyud mag-premarital sex sa ilang pagminyo, hangtod karon malipayon og lig-on kaing ilang paghigugmaay. Suway sa ninyong survey sa inyong mga kaila. Kana yung tininuod gyud ba? Oy, mga matay na lang, nindot kay na sila og kinabuhi. Minus kaayo ang yawa-yawa. Hindi katapos ang lingi sa imong tupad. Ing na mangawhag na ta, nga dili mag-una-una. Sige. Ing na mangawhag na ta ha, nga dili gyud mag-una-una. O na nindot. Sige, nindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon ang Dios nagtawag sa kabalaan sa kaminyoon aron mulambo usab ang atong kinabuhing Diosnon. Busa madasigon kitang moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan epektibong mutudlo sa iyang mga ginsakpan sa matuod nga dignidad sa kaminyoon, sa ingon matabangan ang mga magtiayon nga magpabilin diha sa ilang balaang tawag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug ang mga magbabalaod muhimog mga balaod ug mga palisiya nga magugmad sa mga pamilya inay maglaglag niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga pamilya nga nabungkag tungod sa diborsyo o sa panagbulag makakablag og suporta ug pagsabot gikan sa mga tawo sa ilang mga katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nakasinatig mga kalisdanan diha sa ilang panagtiayon, makadawat sa grasya sa paglahutay sa ilang mga panaad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay nga atong mga kaparyentihan ug mga kahigalaan makaangkon sa kalipay ug kalinaw didto sa tunhayng puloy-anan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Dios sa gugma ug kaluoy, magsalamin unta kanamo ang imong way puas nga presensya, liguna ang among kinabuhi sa grasya diha sa pamilya ug ihatag ang among gipangamuyo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness is bread. We offer fruit of the earth.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana sa kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu ganasa magalangin, pagdaygon ng imong ngalan, buwabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa'yo sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inigsunay. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay magalawat kanimo, apan ipamulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang holiness of life. Nya mahitabo ra ni siya kung ang atong pamilya ato gyung lig-unon ug magsunod gyud sa kabubuton sa Ginoo. Salamat sa nisunod sa kabubuton sa Ginoo sa pagkamanggihatagon. So ang atong mga halin sa slots sa atong SBF DAG niabot na og 41,286. Ang atong habilin 34,714 pa ka slots. Ang ato sang special slot nga Divine Wisdom and Development DWD ana-anay halin nga 3,466, ana apay available nga 2,534 ka slots. Daghang salamat sa namalit atong pakpakan og usab silang tanan. Ang atong GCash account, padayon tang magpahinomdom ninyo nga ang GCash ni Bernardo Jacobi o ni Remedios Ocaba maoy atong official nga GCash. Tanawa lang sa atong screen ang ilang mga numbers. Ayaw mo paghatag sa bisan unsang number nga ihatag ninyo nga dili ila niining mga tawhana. Basin sa dangano Elisa sana angan mao niya ang number dili haay na lang mo hatag. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.
Pagamahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa